kamong mga worker sa simbahan, usahay atong istorya ni Sister Menda nga nagawas na ito, ano bitaw ng termites man sa English, ang anay. Kanang ingato, sakto ito yung observation buntag. Kasagaran na nagabi kay paghayag na, nilaghan kayo. Kung duha ra gyud pasingilan na normal na siya nga kuan basta bagong ulan or nagsugod na og sinamok ang yawa. Dili mo gina siya ganahan. Dili na siya ganahan. Kung tan-aw ninyo nga murag dili gid normal, wala gina sinamok ang yawa. Siya nang kabugawas na mo, sunod yun to siya. So, nakoy well dire ang sabtan po nako ug sa akong obserbahan dito sa ubos sa sabtan is pulong sa Ginoo ug obserbahan dito sa ubos dito sa kang Pastor Rico pag-abot pagpadala biya niya dire anoint ko niya murag silyo nga ang proteksyon sa Ginoo na pero nasa ako'y basahon ninyo so ipatindog ta mong upat diri unya taon kamura man kay naka-frontline dire nga mudasmag aning mga kuan kay na uban ay trabaho na po uban nagagmay pambata di pa pwede so kinila sa atong dihugan nalang sa basahon ninyo Lucas matuta 9 katuning pagpadala ni Kristo sa iyang mga tinun-an duha-duha ngadto sa wala pa patya si Kristo ani pero imurag iyang gi-apprentice niya mga tinun-an ba napamanggoy bagong sugo yun niya kay katapusang sugo niya anong gitawag na to Great Commission nga giignan niya paglakaw mo sa tibuok kalibutan na pero kini nga panahon di pa ni tibuok kalibutan matuta sa Lucas 9 versikulo 1 pa yun sa 6 para ni sa katong mga kapagamit sa Ginoo especially sa pagsangyaw gitigom ni Jesus ang 12 katinun-an ug iyang gihatagan sila gahom ug awtoridad sa paghingilin sa tanang mga yawa ug pag-ayo sa mga sakit unya gisugo niya sila aron pagsangyaw mahitungod sa paghari sa Dios ug mag-ayo sa mga masakiton ningon siya kanila sa inyong panaw ayaw kamo pagdalag bisan unsa sungkod man og bag o pagkaon o salapi o bisan ganig ilisan bisan asang balaya nga kamo dawaton pabilin kamo didto hangtod sa inyong pagbiya ni adtong lungsura o bisan diin nga dili kamo dawaton biya ni anang lungsura o taktaka ang abog sa inyong mga tiil agi pasidaan kanila migikan ang mga tinun-an ug miadto sa tanang balangay nagsangyaw sila sa maayong balita ug giayo nila ang mga masikiton madto po ta sa Mateo 10 kinahanglan masabtan nato ning duha kamo kitang gasangyaw sa pulong sa Ginoo naagi day authority gihatag ang Ginoo naay authority gitagaan ta niya kuan kanang otoridad nga musangyaw ana kung ato na istorya dayon kanisang 9 Mateo 10 Kapitulo 11, versikulo 11, paingon sa 13. Inigabot ninyo sa usa ka lungsod o balangay, pangita kamog tao nga muabi kaninyo, o pabilin uban kaniya hangtod nga mubiya kamo ni atong dapita. Inigdayon ninyo sa usa ka balay, ingna ang tagbalay, ang kalinaw, maguban kaninyo, kung dawat kaninyo ang tagbalay. Ibilin kanila ang inyong panghinaot sa kalinaw. Apan kung dili bakwiye ang inyong panghinaot o kung ana ay dili mo dawat o dili mamati kaninyo itaktak ang abog sa inyong tiil o biyai ang ilang balay o lungsod. Nilaos na ko so diha ta ko to akong mahatag kog istorya ni gamay sa mga tanan nga nagpagamit sa Ginoo dili lang pastor tanan nga mosangyo sa Ginoo pinagi pud anang kanang sa Bible study. Ang atong nakatunan ani gitagaan yung authority ni Kristo. Umunag otoridad nga pwede mo musangyaw ang iyang mga tinunan. Og ang nakagwapo ani kigignan pag yun niya nga ayuha ang mga masakiton. Abuga ang mga daotang espiritu. Di na po siya kiingon nga katong inigsulod ninyo sa panimalay
ibungat yun na sa inyong baba kung pwede diha sa Mateo giingnan niya mao na nga okasyon na lain lang ang writer dito sa Lucas. Si Luke ang sulat ato, si Mateo po iya pong gisulat katong okasyon nga giignan niya yung mga tinunan nga panglakaw mo. Then na sulat lang po ni Mateo hinumdum tayo siya nga bahin atong giingnan niya ang kalinaw ibilin jud sa panimalay sa tanan nga didawat. Sa tanan po nga dili mo dawat, itaktak ang abog. Kung itaktak ba ng tabog, mo manaingon ni Kristo, itaktak kung di mo dawaton, kaluoy anang pamilyahan o kaluoy anang lungsura. Wala na gini panalangin ng maabot. Usa ka mo ayaw po ninyo taktak ang abog sa kilo. Naktak mo dili po ay kung tanaw gid tingali gi binuangan na jud mo maayo. So itaktak na pasidaan nga ang kaayo sa Ginoo na naunta sa inyo ha, pero inyong gibalibaran. So ingana lang kung isuon ibilin yun ang kalinaw sa pagsulod o sa paggawas. Ingana na lang din ayaw mo kahadlok naagyon mo authority. Murag pulis ba nga na sila otoridad nga mo dakop mo pusil sa kanapong mga kriminal nga musukol sila. So kung makapusil pa na sila makapatay basta in line sa ilang trabaho pagkapulis kinapoy nagdala ng sundang dito nagamaoy na pagpusil patay authority na namin si authority nga mo pahilo man na o badlo man na namatay dili jud kasi alam maunsa mao pud ni sa inyo ha gitagaan mo authority sa pagbadlong sa daotang espiritu gitagaan mo authority sa pag-ayo sa masakiton o kanang pagbilin sa kuan daghan pa ta kung ato ginatanaw. So ato tong tawgon tong upat si apel si Sister Faith, Sister Janice diritas tubangan. Ako lang iklaro sa inyo ha gasangyaw mo pulong sa Ginoo sa akong gibasa ron tanan nga maggasangyaw sa pulong sa Ginoo gitagaag authority sa Ginoo. Amo ayaw mo masakiton. Ayaw mo paghulat sa kuha. Hindi na ng Domingo kay mo Biyernes man ron. Kadi palagi ka mamatay simba dito. Ayaw mo lagi ka. Hindi ka muna. Naklaro ka ng Biblia. Hindi ka dita. Then nasta nang tanaw ninyong demonyo. Muragan pag-review dia. So lahat itong gisit out na mo ka ng kitagaan na mo authority. So ili ako idatak ang pulong sa Ginoo. And ang puta bahin aning ihanyo nako ang tanan sa pagtindog atong perdi apil ka o dili ingon atong ipaay pandong ang kamot sa atong mga igsoon dalay ko nung buhi nga Ginoo Father God isip pastor ani nga simbahan Father God worker maning naapirilon sa kong utubangan ani pod nga simbahan ang Calvary Light Assembly of God Father God ako nagaampo kanila imong pulong pinagi si mong anak nag-ingon panglakaw isang yaw may balita o diha sa inyong panglakaw kung naay mga masakiton ilang ipandog inyong kamot tapuan ninyo mamaayo na sila kanasab nga timailhan makakita kung kanang balaya o kanang lungsura nga nakakita nga giayo na sa Ginoo makaingon yun na sila kuyaw na ilang Ginoo kay makaayo o mga masakiton nga gipalibara na sa ospital o sa pa na sa inyo po nga panglakaw dili lang kay mo maayon sa masakiton bisag ang daotang espiritu nga mo babag kaninyo sa inyong pagsangyaw maapog ninyo sa ngalan ni sa Kristo ang mga tanan nga mga mapintas nga mananap lalang nga mananap nga mubabag sa inyong dalan para makababag sa inyo usapod nga inyong mahingilan sa ngalan ni sa Kristo o pag-abot ninyo sa matagbalay nga inyong atuan ako nagaampo man nga katong ingon ni sa Kristo naapod ni sila gahom ang kalinaw mo sulod anang balaya kung nalitok na nila kami nagatuo amahan nga bisag si Satanas dili na gyud kasinamot kay kung naa si Satanas, wala ang kalinaw. So kung gibilin aning upat, paligad Ginoo, nga naglakaw-lakaw para lang makasangyo sa mga balita. Paligad Ginoo ako nagaampo, matuban, pinagi, nila, ang giingon ni sa Kristo, nga makaayo sila sa kito. Paligad, ako sa nga klaro, paligad. Salamat kay bisag ingani, gamay lang ni aning nga simbahan.
pero nagpagamit yun ni masangyaw sa pulong sa Ginoo. Salamat sa ubang mga isuon nga bisan sa pag-share na lang sa pulong sa Ginoo dito sa internet. Ayo na pali ka Ginoo. Kabalo ko pagsangyaw na. Pero kining upat maoy ga nasa frontline kung sa sundalo pa ni sila ginapigira. Ako Domingo lang mo sangyaw sa pulong sa Ginoo basta ako man hindi sila akong i-anoint, akong bubuan sa oil kay ikaw nagasuko. Ang oil nga mo, ang lana nga mo, madihog ya silang ulo, nagpamatuod, nagsilyo, nga ikaw o yun ani nga seremonya. Nga imong gihatag kanila ang authority sa pagbandlong sa yawa, ang authority sa pag-ayo sa mga masakiton, o bisan pagani Father God, mapintas ang manunap. Makakita sa ilaha medyo dili kay medyo Father God kung dili musibo kay ang kalinaw ang ilang gisangyaw para nining lugar. Salamat kayo kining tanan naman at salamat lamang pinagisimbog tong anak Kristo ang binumulos. Amen. So, thank you. Ayaw na mo kadlok sa pagbuhat. Ibuhat na nato tanan nga mo ang angay buhaton para ang yawa dili ka labot sa tuwa. Ang pabubo ka biya. Pagsangyo ka biya. Sige, salamat. Amen. Nga mo yung authority. Amen. So, naku-istorya ninyo, dugay na kayo nga panahon. Sobra na tayo kay among eskwelahan. 2005. 14 years na. Eh, kung ano man ron, among eskwelahan, dahil sa Tambakan. Na dito pa ko sa Tambakan ni, bago pa ko nga kuwan. Ako'y nga-decorate sa stage dito sa Maria Cristina Hotel kay GS na mo. Na malaki kuno tayo abilidad gamay. Parang ko na inganit, abilidad gamay. Hindi po na ako na inong ginambog kay ko kay daghan pagigwapong trabaho na. Pero at least nagyo tay napo tay kuan nga nang ikahatag is Ginoo. Mo hire pa ta magingani kuan dako po customer po nang nitapos sa eskwelahan nakabantay ang among guidance counselor ato nga kuan sir ikaw na lang decorate dito sa stage kay GS na to. Hinungdan lang ka. Kating-kating ko daghan yung pistaro po mong gamit. Paghuman yung tao dito, na-appreciate po kung gwapo man eh. Paghuman, nasigihatag nga sobre sa kuha, kay ganahan po siya, pahalipay sir, sumangil po ko, at ang nakudako na nag-800 sa una, 14 years ago, dako na ganyan na ron, pila ka kilong bugas, palitan na. Tapan, mis kauban ang isa ka maestro, nakadungog ko nila nga, paghuman dito, kimalang-alang man ka dito sa, kuan, sa Maria Cristina Hotel kay 4 hours naman na murag kasal po ba 4 hours ra yun ang kanang seremonya dito. So magsugod mi alas 7 alas 4 alas 7 alas 8 alas 6 alas 7 alas 8 alas 9 alas 10 nga ganahan pagrampa hasta ang mga bata pero wala naman gyud hasta mga maestra ganahan pagrampa. Then nagsabot sila nga maglakaw dito sa twilight man aron ganun ikon bitaw sa kwarta na ang kwarta uso di siya adol sa market only da sudol sa plao. Nabitaw din sa liko gamay. Sira na ganina ron. Naibar diha nga diskuhan. Rini ko yoko kay nakukuy kwarta pero ato nga time naano diya kanang naghinahinay na ko paduol sa Ginoo. Dili pagyud nga ingon nga duot. So kay pagkasunod tuig man tingli ato kasangyaw nako. Hina na ko si Riabo. Timing yun ni si Riabo. Dagang ko'y kwarta dali oh. Pag humanang mo dito sa kuan sa Marquesino sa Tritso gyud ni dito. Pag-abot dito ay kana yung disco ba? Nagubo na yung sound system, din dim light, mga maestra dito, order mga beer, tagsamig beer. Wala pa ko musayaw. Pagtanaw ko nila, natingala ko sa galingon nga, anong, di ko ganahan. Anong mura maglain, ang dating mura wala ko nalipay, nga nakasunod ko dito. Then, natingala po ko kay sa una, ingana dyan ko ganahan kay ko na ganang kalibutanon nga buhat ba. Nga atong panahon na natingala na ko sa mga gulingon, nga anong naingani man ko.
Nganong dapat ani ki-athlete so pila pang beer ato, temperatura pa. 14 years ago, temperatura pa. Then kadugayan nalangit ko sa mga kubang maestro, sir, uli na lang ko, sir. Okay, wag na hurot na kong beer. Nako nga nagdugang ko order mga upat ka beer kay murag upat naman to kay ubang maestro purang inom. Lain po lang i-order. So drink sa mga hapon to ako lang kadugangan akong beer para kasirya mo. O katong mga maestro mainom. Muli na ko kay ambot wag ko sabot sa gulingon. Ako lang gingana po sila. Ambot wag ko sabot sa gulingon. Pagabot na ko sa balay, libog yung kay kung ano nga to. Hantod nga tayo nga nakakuyog ko ni Pastor Santos dito sa Macling. Dito katong simbahan dito sa katong nagbuhat dito mga cornstarch. Tuwa dito nagabot ko dito. Na istorya na share ko na ni Pastor Santos og niingon siya sa kuha nga inganay gyud na brad ang akong istorya ato. Naana ang balaang espiritu sa imuha. Kay kung ikaw na may istorya sa una ganahan ka na. Unya karon kay di nakaganahan kay hinay-hinay na makagpadulong sa Ginoo, paduol sa Ginoo. Mo na nakabantay ka nganong di ka ganahan ato. Dili na ikaw ang Espiritu Santo na to. Sa na tong pulong sa Ginoo. Juan 7 versikulo 37. Juan 7 versikulo 37 paingon sa 39 diya sa pulong sa Ginoo ang Biblia o ang pulong sa Ginoo ingon kaya papakita 37 ang katapusang adlaw sa kasaulugan mao ang labing importante sa maong adlaw gibarog ni Sos og mibarog si Sos og miingon sa kusog nga tingog paduula kanako ang giuhaw og paimnon ko siya bisan kinsa nga mutuo kanako modagayday gikan sa iyang kasing-kasing sama sa mga sapa ang tubig nga naghatag og kinabuhi sumala sa kiingon sa kasulatan. Ang gipasabot ni Hesus niini mao ang Espiritu sa Dios nga hapit na madawat sa mituo kaniya ni adtong higayuna wala pa ikahatag ang Espiritu kay wala pa man mabayaw si Hesus ngadto sa himaya. Dalaygon ang Dios magampo ta ahan para God sa makausapa nagampo ko nangayo ko sa imong kaalam sa imong pagdasig amahan nga mahan ay nako ni ang pag-istorya pag-share sa imong buhig balaan nga pulong nagasalig ko sa imong kaalam sa imong pag-guide sa imong kalinaw karong panahon na amahan wala jud ko gasalig sa akong kahibalo wala ni nada di sa imong tubangan dili ni malahutay lapidara gyud kutob akong kahibalo amahan pag mamatay ko bilin gyud sa kalibutan pero amahan ang imong gugma ang imong kusog ang imong paggiya kanako mulahutay na usa man nagasalig ko ana salamat kay ako nang matagamtaman karon para sa imong katanuhan diri sa imong simbahan sa Mount Carmel Calvary Life Assembly of God. Salamat sa kay ang kalinaw nagpalibot kay di na mo makita ang imong anghel pero nagkabalong nga naa sila karon ga palibot para ang kaaway dili hinabot ka namo in Jesus name. Thank you kay Father God. Kinitanan salamat lamang pinagi sa bugtong anak sa Kristo ang Ginoong luwas. Amen. Last Sunday man tingali ito. Nakadungog ko sa atong isuon nga Sister Minda nga ingon ba nga oy, ang kalinaw di yun na mapalit oy, murag na pag-istorya. Kumantor tos paniudto diri. Kung makaingon bitaw ka na. Ay na, taas naman ko iyang panuigon diri sa kalibutan. Dili na gyud nimo na ibaylo kwarta. Bisan pag usa ka sakong kwarta ibubo des tubangan. Tinuod na eh. Nganong mo daghan may dato naghikog? Nganong daghan may dato maghubog-hubog? Kay walay kalipay. Pero na kay kalinaw taon lang ta ni kamuting kahoy no anong di kuan. Kami na. Pero matuta sa kuan. At sa isa nilang yun kay experience nako. Maayo pud nga gipatilaw jud ko sa Ginoo ani.
Dire tingali ngani nga simbahan, ug taman po tingali ng sitri nga dalan. Ingana gilayo. Nami giadto bata pa ko. Wala pa ko nag-graduate og elementary atong nga time. Adto mig uma. Ang katuli nga mo ang atuan nga uma. Kuyog sa mong silingan kay kauma man siya iyang papa dito sa bukid. Layo, ang ingana lang layo ako. Ingana tingali layo. Hay ko na muna. Nalimot big dalag tubig. Kay katupong lugar wa gyud tubig. Ang pinakaduol nga tubig sapa. Ingana lagi kalayo. So nangaon mi ato kanang chiris, bisag asa lang kita ning buto na yun na mamayabas po dito kidagan lagi. Sa kalit lang, ako rin yung galikramo. Uhaw naman yung natingala yung uhaw kito. Ang ban po na kong kuyog, buhay mo lang, unong timi ka buka to. Lapoy mga bata nga po, mga kaidan ako nga mga babae po na to. Ako rin yung naingon manguli na ta. Okay, nagkabantay na ko nga uhaw. Unya, wa gyud suba dito, wa po sapa, wala gyud makitaan nga tubig, wala po may dala nga tubig. Di yun sila masagot. Yun naman tanaw na ko, di yun ako kaya. Kaya ang akong utok, tubig, di bisa yung tingala ko, ang akong utok, sige lang yung tubig, kayo, ano yung kayo? Then, ingon ko, gunan lang ko ninyo. Gadagan po ko, di lang yung kusok yung gadagan, magagajag lang kay, kamanumduman ko, nga dito sa ubos gamay, nga nagikalayo, gikan teri pang sitri, kana yung dalang subayo ni mo na, layo yun. Pagkabot ni mo ito na isapa. So, nadi kasunod sa ako, kay katong uban na bilin, ang naiduha ga kuan, kasunod, ang galingi, kaya ako si concentration dito na yung makaabot ko sa pa, kaya wala yung kayo. So, pag-abot nyo dito, nihapa ko sa sapa, may baso, di akong gimod-mod, akong simod dito sa tubig. Asoyo, yung lami po itong klase nga tubig, pero nakabantay yun ko, nga katong herbs bitaw nga murag katagbo sa kong galingon nga sa kauhaw, na satisfy, nagitagbo, nawala yun, nawala akong kauhaw. So paglingin ako na, di duha, katanaw sa kuha. Ano sa man mura naman, baboy o kanding, ano ino, sapa. Pa sila kabalo, iwaw yung kayo ko ato. Yung sa giingon ni Kristo. 38. Sa Asisos, mingon, sa kusong nga tingog, padula ka na ako, ang giuhaw o painon ko siya. Then, ang sumpay, bisan kinsa nga mutuo ka na ako, mudagay dagikan sa iyang kasing-kasing, samang sa sapa, sama sa mga sapa, ang tubig nga naghatag o kinabuhi sumala sa giingon sa kasulatan. Ikumpara ni Jesus sa kanabitang tubig ang iyang kaugalingon, especially ang balaang espiritu, nga kung muduol yung kaniya, matagbaw ka. Niya, gwapa, naibog yun siya. Ang bana ra pa tuwa dito sa layo, kay nakigira, nakikinibasay dito sa sundalo ni Kuan. Ni David, so iya tong nakasala siya sa babae, katong babae, din human ato napuros na hadlok siya kay wala mong tatay problema kung dili siya sa Ginoo. Namon gud siya sa Ginoo. Hadlok siya kay mabalaan siya abaw abinako balaan kini atong hari. Dili man di ay kay tan nagani siya na paburusan nga ninyo mampurni. Moto nagbuhat og solusyon si David. Unsay ang solusyon? Iyang gipadala ang sulat ay ang general, ayang banaan ni ibutang sa kanabitang daghan magay sundalo na ay mag-una dito na apoy sa ulahi ano nas tunga-tunga kiignan yung David nga ipauna ang katungkuan sige pauna tong yung bana ato di namatay. Namatay dito sa gira. Then gipakaslan din David. Then siyempre puros na dito daan. Pagkuan di na matingala ang tao pero kay Ginoo kabalo. Si David sa dihang nakabuhat siya ato nabantayan sa uban. Murag subo ang kasing-kasing sa atong hari. Subo yun. Gikompronta siya sa kuan sa propeta si Nathan bahin ato. Ang nakagwapo ni David siyang sala. Kay pag-ingon sa propeta, ikaw na. Balay nagibuhat og pasundingay ang propeta. Then pag-uman na to, pag time na gyud nga mingon ikaw na nga nakasala, nihilak si David. Hilak si David sa Ginoo. Mo na kung basahon na to, mato ganita. Makatandog yun ni sa tuwa. Nga katong sama bitaw sa kining ingani bitaw nga maobserbahan ninyo. Kanang nawala ang Ginoo sa inyo, mabantayan yun mo na mo punay na bantayan ni David.
Niingon si David siyang kaugalingon, Lord, kuha atanan sa kuha. Sa kining anak nako pamatyon nimo. Sa iya titong kay wa man pugisumpay sa Biblia. Pero iya man kung gingon kuha ang tanan sa kuha. Ayaw lang ang kalipay sa dihang naluwas ko. Tor kun basa tinuod ba na. Sige, Salmo 51 versikulo 12. Kung mahibulag jud ta sa Ginoo, nga naa pa tas Ginoo nya nahibulag ta tungod ta kay nakasala ta, nawala ang ibalaang espiritu nimo, nawala ang kalipay nimo. Diha makita na 51 versikulo 12 ingon si David dire, ibalik kanako ang kalipay tungod sa pagluwas mo kanako. Lig-una ako og himuang masinugtanon kanimo. Sa English ana kung imo nang mubasa ka sa English, nabutang gyud dito na ingon Dios David, ibalik ay kaning ibalik kanako kanang katong Katolik mo ni paingon. Pero nagisumpay ato sa ubang mga versa, sa ubang nga mga translation, naggisumpay ato na ingon siya nga kanang bitong walay kabaylo sa kalipay nga samtang wala siya nakasala. Kato nga kalipay nawala siya mo to siya ibalik. Sultihan tayong mga maigsoon, kung masala ka, nadyo kay sala nga taguan, ingani imong mabatian. Ingani, wala na kay kalipay. Dili na dyo ka malipayon. Bisan po anhi pagkasimbahan, lahi itong makabantay ka, ang uban, mingon, naunsa man siya. Sa una, sadya kayo ni. Karon wala. Usagyo na ang hinungdan, anak, naagyo na siya gitago-taguan nga sala. Adili po niya kung posal diha sa Ginoo. Ang kana magkita na naka-experience o kana bitang pagdawat sa Ginoo, gikan tas kalibutan pagdawat na tos Ginoo makabantay jud ka nga murag na something sa sulod. Katong vacuum diri sa sulod sa atong dugan, katong hawan, murag nay ni sulod nga murag na satisfy ka, giganahan ka. Lipay ka, nakahilak pag hindi ka sa kalipay nga natagpuan jud imong kaluwasan, nawala na. Mawala jud na. Kung ang pulong sa Ginoo, kung makasala jud ka nga kanang dagko king nga sala nya dili nimo makumpisan. Duha ba gyud nabuhat ni David ato nga sala? Bugat kayo gilabtan ni babay nga minyong dako. Napuros nya ang banag ipapatay pag yun niya. Makita gyud sa iyang dagway nga kuan, pero sa dihang nanay nakabalo di sing sala. Yan ko jud siya. Wala niya ipapatay tong propeta kay mamuntoy ka bulgar sing sala. Yan kon siya mo ning Salmo sa sulat ni David, iyang giingon jud diri nga sa to, sa bersikulo 12:51, tuyok man din ko. Ibalik ka na ako sa to. Ako to yung basahon para madungo ang makuan. Ibalik ka na ako kalipay. Ibalik ka na ako. Lagpot ng puti. 51, ibalik ka na ako ang kalipay tungod sa pagluwas mo kanako. Naagyo'y kalipay sa dihang musulod ang balaang espiritu sa ato ang kasing-kasing o mawala na siya sa dihang makasala ka nga tago-taguan mo. Busa gani, bisan pag unsa kagamay nga sala sa imong quiet time, sa dihang ikaw ray isa o ang Ginoo nga naka kanang devotional na to or kanang quiet time, isugid yun na unsay mahinumduman nimo. Matapok man na, di na po kasaya. Makasala man kita. Wala gi matarong na to dire. Nahuna lang. Isgot mi na ko na kita kog siksing babay o sige kita kog siksing babay. Wala na ko nilapti. Pero akong nahuna gibuan na nako na. Oh. Ang Ginoo kita na. Prangka lang ko. Sa uban pa. Kita kasi mong kontran dagma na. Likod. Tawa mga bibigyan. Agma nga maligan, nahagi na yun bakil dito, maligi, dinda na. Unya, naligid yun. Agi kay kagmayo. Yan, kasi may matarang na doon, ang Ginoo gayon maging sa tuwa, kabasal siya itong kasing-kasing. Ginagpay nga sala, antod nga magkadako gina siya, then, di nagkamalipayon. Wala na. Makapusin pa rin mo kung lahi na ni siya sa una. Kabantay ko sa una, saya kay ni siya. Ano wala na. So, delikado. Now, grabe pa yun na. Kung imo din ang tago-taguan bitaw, kanang imong sala kay maulaw ka sa tele sa simbahan, di
ito na isumbong ni mo sa Ginoo. Di po ka makasumbong sa Ginoo. Versikulo 3. 32, versikulo 3, ang pulong sa Ginoo, pinaagi kang David, nag-ingon siya, sa wala ko pa isugid ang akong mga sala. So, wala mo na itong panahon na, katubitang wa pa na isugid, nga katubitang nakasala siya, wag yun, nakabalo. Gigipakaslan ko niyang babae, pero buros na tudaan. So, pato namatay ang bana. Motong, may ningon siya dire, sa to, 32:3. Sa wala ko pa isugid ang akong mga sala, naluya ako tungod sa paghinilak sa tibok adlaw. Sa translation sa Bisaya, nag-isgot pa ito sa unaw, English translation na. Sa English, niingon yun na siya nga, sa dito pagkasulat, when I keep silent, my bones grow old. Wala na gyud kalipay kanang bitong nasta ang iyang mga bukog mura na bitong usan na lang usan na lang kabikil gupok pitsok. Ang mga tigulang usan na kahagbong sige na kamubo. Mahagbong na ay kung dili hawak kana. So ingana ang pag-describe ni David sa dihang kita taguan niya ang iyang sala. Pero sa dihang nakita niya nga unsa ni kana bitong gistug-an niya sa Ginoo. Sa wala pa ganito ningon pud siya nga katong ningon pud siya nga kuha ang tanan sa kuha. Ayaw lang yun yung kalipay sa diyang naluwas siya. Nakabantay yun is David nga. Kumpara sa una nga katong wala pa siya kasala diya sa Ginoo. Ulan, salamat Ginoo. Then, sa deha pong nakasala na siya, lahig yun yung nabantay siya sa joy. Joy. Now, mupadayo na ta mga igsoon, atog na, at least naklaro na yun nato na ha. Mutagbaw diri sa atong how ang kasing-kasing. So, tanaw na to unsa ka importante ang balaang espiritu. Di ba nato po nang nasgutan nga naay fruit of the spirit. Bunga sa Espiritu Santo kung mupuyo na gyud ang Espiritu Santo sa atong kasing-kasing, sulod sa atong kasing-kasing. Naatay sa Galatia 5:22. Galatia kapitulo 5 versikulo 22. Ang pulong sa Ginoo ang igsoon nara ang espiritu naghatag sa gugma. So kung naa sa imo ang balang espiritu, tanawa unsay mabatian nimo nang gugma. Dili ko mo isgot anong gugma kayo. Ako lang sa pasaw. Nang kalipay, nang kalinaw, nang pailob, nang kaluoy, kaayo, pagmama tinud-anon. Now, sa pirmirong isgutan ni Pablo ani nga kuan kiniyang sinulat. Nag-isgot siya, ang unang matagamtan mo na to gugma. Sunod kalipay. Diri na punta mo balik sa in English. Kay bisag asa nga translation ani, ang gibutang nila aning kalipay, joy. Na po in English nga, kanabitong malipayon po ka, happy koron, happiness. Naagyunay, pasabuan naagyunay, diferensya ang duha. Kanang kalipay, kanang happiness bita, maunang makit-ana to, tiha sa kalibutan, birthday ron, daghan kay makaon, paghuman, inom, lipay kayo, muna nga kalipay, kanang happiness. Na pagkawala, paghuman sa atong inom-inom, paghuman sa atong kalipay-lipay diya sa birthday, di balik, ang kaho ang sa atong kasing-kasing. Galing na dugangan, kaya siguro, kita kag-away ito, sinumbagay pa mo dito, or kana lang hangover. Pero kanang joy, lahi, yun na. Mauna nang maobserbahan nato nga moingon kag dili ginako ni ibaylo. Kay bisag birthday nato, simple ratong sudan, birthday, simple ratong handa. Kuan ra yung handa na ako dere. Sana cake pero banana sani. Kamuti cake kung sitaw ka na. Ana mingana na simple ra yung handa. Pero malipayon. Dili mapalit og kwarta. Muna akong gikuan sa inyo ha nga matagamta kung tinuod ka nga Kristohano na ana gyud na sa imo ha.
Kung dugay na kas kalibutan, labi na tong ni-experience yung kagawas diya sa Ginoo, o imong makumpara, lahi ko na yung ang joy nga naa sa imuha. Mawala na sultian ta ka igsuon kung tagu-taguan nimo ang sala. Makasasala tatanan, ako lang pong klaruhon sa inyo, makasasala tatanan, busa ikong pusal. Ginagmay nga sala, ayaw tiguma. Kay para bitawan ng natay sa ka baril diha. Ginagmay nga tubig hagbong sa ulan kadugayan na mapuno ginabit ni dagana na. Ikumpisal na mawala gyud ang kalipay sa imo, ikumpisal. Wala, di man ta pare diri. Nga matuloy ko na kumpisalan dito yung tugan ko, nagabit ko padre. Oy, bigaon na ka. Wala bit. Di man kay nga naon sa Ginoo. Naon na dito. Walay tao makapasaylo sa imong tala. Ginoo ra. Hindi naman natunay sa kasayop na nga doktrina. So, bisan pag makasasala mo yun na makabuhat yung tagsala, pero malipayon nga punta, kumpisal. Pero ang atong nabantayan di aning atong gikuan ron, kang David iyan ang gitago-taguan ng sala, wala na yun ang kalipay niya. Hasta ka gikumpir na siya niya, ang iyang kabalingon nga, mura na siya tigulang, nga ang iyang ningon siya diri, kasi in English, when I keep silent, my bones grow old, na tigulang ko no ang iyang mga bukog, sama na sa tigulang, kabalong kang tigulang, kung sa kabunda ka na, balik ko na dito. Kabong mga bata ng tindog. So, ingana na mga ison, ayaw yun, tago-tago Pwede ni mo na itago sa mua, kanang sala na to, wala man yun ito ingon nga ang Ginoo nga ikumpisal. Pero pwede na to nga isir sa imong amigo o sa imong amiga para po nga makatambag siya sa mua. Pero ayaw yun na tagoy, bisag niya sa Ginoo, ikumpisal yun na din mo balik ng kalipay sa mua. Paed yun kay mga ison. So, tanan bitaw nga kanabitaw tao nga nakaaki o kanang kinabuhing kalibutan. Then mo balik di sa Ginoo, sultian ta mo para nako. Maingon jud ko, dili gyud nako ibaylon kalipay. Kanabitaw sa una ni aki jud kog tulog sa una nga. Wala na nitugtugaok ng manok, sigapag yapon akong mata. Walay kalinaw, walay kalipay. Pero karon, istorya mismo sana. Istorya, takok hagok na to. Oh. Nambo ko. Bisan pagkamay na kong kaon, bisan dilalaming sa daling mo, tumilian na ron. Ang inyo tayo nasulod sa inyo na huna, kung nakay kalinaw, wala kay kwarta. Oy, kinsa man kung nagtao, wala kay kalinaw, kay kwarta, mapalit ng tagpugas. Wala gasubra atong kwarta. Dili tatagaan sa Ginoo, kay kabalo ang Ginoo mo sa masaag yun ka. Kung saan naman ako kung nagdakan kay kwarta, ako lang na iputang sa kumpusa, burot na kayo. Motor naman na ako. Amo palit, nagkabusina o king auto, makapil mo. Now, maringon na mo ka, ang among pastor, ang bugiro na. Pinapasakay. Kay, daghan may mga bulingit nga bata, basi mabaho ang iyong auto. Mahinga na. Munang, na ay kwarta ang kalinaw. Wala kasubra. Walay kalinaw ang tao kung may kwarta, kitanan paliton. Adto ko na sa kwan, kristiyanos ko, pastor ko. Tagay kong bugas. O kadabuang pastor. Ako tindahan dire, ipalit po na ako ng puhunan. Tagaan ka po, kasi wala ko kita, pastor, o ka na magtotoo nga. Nalagi pagsulay, pero hangtod sa katuig na nga, sige na kong puntoy. Sige lang, ato silingan, ako'y bugas. Nalagi pagsulay. Mabot yung panahon nga wala ka. Pigilig yun na kinayas, Ginoo nga. Hangtod sa hangtod, di ko niya taga-akuan. Kalinaw. Ay. Padayon ta. Pinakadato ko no, ingon ng Biblia, kung nakay kalinaw. Sige, basahon na to. Salmo gyapon 119. Salmo 119 versikulo 14. Ang pulong sa Ginoo sa 119 sa Salmo sa versikulo 14 nag-ingon, gikalipay ko ang pagtuman sa imong sugo sama sa pagbaton og dagkong bahandi. Sunako sa pagbasa, tanawa oh. Gikalipay ko ang pagtuman sa imong sugo, pulong sa Ginoo. Sama sa pagbaton og dagkong bahandi.
gikumpara na sa kasulat ani nga salmo nga kanang nakay kanabitaw kanang nakay kalipay diha sa pagtuman sa pagpulong sa Ginoo gikumpara na niya daghay bahande sama sa pagbaton og dagkong bahande o kitaray kasabot ana ang taga-kalibutan di kasabot Bisa kung saon pa nila, way katagbawa ng kwarta. Ang Biblia nagpulong, nag-ingon nga walay katagbawa ng kwarta. Nangurakot karon mayor, kintahi ko. Nangurakot ko, maingon, kinilang mayor, ay kinilang ani, kinilang. Nakay nakuha nga kwarta. Nakuha na ni mo gusto. Matingala ka. Sige, pagyapog kag pangaukaw. Walay katagbawan ang kwarta. Muhatag naghapon na kadauga ay kadautan sa iyo. Muabot ang panahon. Tanan bitaw magtinga ka diha naman giliwa. Tanan ta kun di ta man dito patay, matinga ka. Din moingon jud ka sa kuha nga insaktos pastor. Nga pagtinga na koron. Oy, naunsa man ning buha. Bata gyud. Ana. Yagi punta na, magpasingulan. Pero kita nang may edad na impas. Gamay kalikhian na, sipon, labading ulo. So, dalay ko, kausa na lang magsuon. Undango na nato. Maibog yata na bitaw na ay mga dato, artista, mayor, congressman, senador, guwapo kay biste, guwapo kay sakyanan. Pero sultihan ta mo mong suon. Sulayon kung makita lang yun nato unsa nang sulod. Wala na kalipay nga tao. Eleksyon kita heron, mayor ko. Halos di na ko katulog na akong eleksyon na. Ngano, kusog ra ba na akong kaatban? Unyag, mapildi ko. Unyag mapildi, i-grant na to mapildi. Nawala na. Wala na tungunda kay kwarta. Munang dili na sila malipayon. Sultihan ta mo suon. Ang ingani akong nasabtan. Kanang sakyanan, kanang make-up, kanang pagkagwapa, kanang maayo tag sinina. Gwapo kay na tabon kung unsay naa sa sulod sa atong kasibasin. Malipayon na sila ting-ahon. Pero kung makita lang ta nato dili na malipayon tanan gikulbaan. Dagan kog mayor, kusog ra balik ng atbang, pildi ko ron. Nya bitabog mapildi, wala na. Wala na kay kalipay. Wala na mo tahon nimo. Pray na lang sa una, Mayor, ay sus, dili sa Mayor, dagang kaya sa balay dito. Ay, labi na, tulo ka eleksyon na yung sige dagan, sige kapilde. Halos, wala mulingi sa mo. Mga po ng artista, gwapa kay na. Kana silang sikat sa una. Robin Padilla. Kana silang sikat sa una. Si, kanang bulano? Si Cesar Montano. Sa sikat pa na sila, ikulba-kulbaan po na sila. Matay no, mawala akong pagkasikat, magunsa nga langga ko. Kaya di na pa na mukha tabi-tabi. Ito binasa sikat nga restaurant. Kaya sige na silang pagawas ng kwarta dito. At dito magkang-kulba-kulbaan na. Kung maabot na ba yun ang time nga mawala na ng pagkasikat mo. Kinsa naman po ni sikat ron. Coco Martin, asa naman silang sisagutan no. Sa panahon nga sikat na sila, nakabantay sila, nga nanapibak kong tubo, nga murag-murag mo bago na, murag makana na po yung sikat nga artista, wala na na'y kalipay diya sa sulod. Sultian ako, kakulba-kulbaan na mo ko na, matay, wala na mo kuha na ko. O niya, gamay para ba itong kwarta, kay waldas kay ko, makunsa na lang ko. Napatay na, wala na kalinaw kaya si Mua. Pero, tinuod yun na, gwapong nga sakyanan, gwapong sinina, gwapo kay ka, gwapa ka, gwapo kag sapatos, gwapo kay na nga cover para dili makita ang kanang sa sulod nimo. Malipayon ka, daghay na ibog ana. Pero sa sulod ana, intig na sila basta wa sila ibog. Ipailo ninyo na, ako dili. Katilaw na ako. Isang pagdili ko dato kay katilaw ko daghan na kay kwarta sa una. Kanang gamay pa to ay kanang kuan wala pa ni silang television nga. Isa pa mong anak. Motong nagsugod, nagwalda, chicks boy na ganito sa kay nagkwarta ka na pa, bilal na nagbugas ang asawa dito, panundan gamay, ang sobra, dito, happy na dito, agbay sa chicks dito, batanon, humot kayo. Sa Ambo. Bayaw! Nako!
Kaya asawa sa kumangot ng maestro diya sa Lyceum. Ang yang mama ato yang asawa. Ako kasi nagnahurot. Kay patyo na lagi, bago pagigawa sa ospital, sanitarium pa yun, tulo pa kaadlaw, galiso na po kinhawa. Kay, tigulang na po, di masakit to, na high blood, sa pangubang sakit niya, na-complicate na. Dala ako go ospital, niya maluway, medyo anak. Ano na ng ospital, giprinda ng mga yuta, brinda na. Wala na ang tindahan, wala na sulod. Sige, magbubuhan niya, maluway, mag-imo mo dyan ng mama. Yung kalipay, gusto pa mabuhay, niya mamatay, mga tatanan. Abot ang panahon ngayon na makaingon yung kang tinuutos, pastor. Una, hindi kong disgrasya niya, mapatanon pa man mo, baka po. Magulang pa kong bibyan, magulang ko ano. Pero maabot paghihapon ang panahon na mingon yung mga tinuot. Walay kalipay ang kwarta. Lisan gani sa atong mga anak. Dagang kayuta, mga akino, kayuta, mag-away. May istorya na ka, di na lang kong istorya. Kailan kong Lloyd no, akino? Estudyante na ko na. Na-interview ko, kamera po lang isa, hindi na isa-isa rin. O dito na ko nasabtan. Bubo, pinangunta. Bubo. Halos magpata. Dalay ko ng Diyos, akong gihatag kaninyo dere, ang joy. Kanang sa sulod. Dili ng happiness, kanang kalipay diya sa kalibutanon. Kaya pagkaugma, inti lagi. Pagkaugma, human sa kasadya, human sa tanan nga mga bisita ng gawas na ikaw na lang nabilin, ibalik na pod ang kaway lami sa kinabuhi. Pero katong mga igo-igo lang, pero nang Ginoo. Di sa pag-usaw istorya, maingon din na siya, aliloy, mas lami yung kalinaw. Ang pasabot, ang joy. Ang English pa na. Kaya mo manigingon, bunga na sa Espiritu. Kung na ang Espiritu sa imo, nanag yun ang kalipay. Kaduha biya ng fruit of the Spirit. So, dalay ko ng Diyos. Salamat sa kalinaw. Walay rason yan ikan tagabayan. Walay rason yan ikan pasigaw ka kasama mo. Father God, salamat sa iyong bitugod na naman ng bitaga, Father God. Ang kalinaw, ang kalipay, Father God, sa iyong pagsoy, Father God. Isa simple lang ang kinabuhi, pero ang among kasing-kasing tagpaw ko, ang iyong Espiritu, nakasunod sa mga dughan. Father God, dugay ko na kinabuhi sa kalibutan. Ako may witness, ako ang testimonya, aning nasimbahan, Father God. Akong istulan na akong hatag kanila ang saya ako nabantayan dito sa kalibutan. Pero malipay min, sabihan magkalingaw-lingaw dito sa kalibutan. Pero sabihan nawala na ang mga kauban, nawala na ang mga bisita, nawala na ang kwarta, ibalik at how ang dali sa kasimbahan. Pusa, sabihan nagpalik ko sa Ginoo, ato yung nabantayan. Bisag simple lang ang kinabuhi, Father God, Ginoo. Pero sulod sa kasing-kasing makainong ko ng malipayan ko. Sadya ko, motor na ako sa kinang pamilyar, wala ko'y progress. Pero ganahan ko aning ang kinabuhi, pamilyan, simple lang, at least na ako'y sakyanan, at least na ako'y pamilya, at least na ako'y mga igsuon sa simbahan na nagsimba ka ninyo. Sa amahan, pamilyan, Ginoo, salamat sa maayong nga panahon, salamat sa ulan, ang manampok ng kanong ron, o balik, buhata kong pasadya sa mga tanong, tungod kay ang imong tubig sa among tungan ang living water, ang ipanugong, ang pasabot, ang imong espiritu o dunga sa mga matagpaw ang among panguhan. Salamat, parigatin ng tanong. Salamat lang ang pinagsin dito na Kristo ang Ginoo. Amen. Mayong auto sa tanan.